Sa among atubangan sa among lamisa gihatag nimo nga grasya. Kini nga grasya, grasya nimo Ginoo, grasya sa akong mga anak. Salamat sa ila nga tanan. Maski wala sila diri, ara magyapon sila sa akong hunahunag sa akong pananaw. Ginoo, salamat ini nga grasya among kanon among gapakusog sa among lawas. Ginoo, labi na gyud Ginoo sining bag-ong tuig Ginoo. Ihatag sa amon ang kaayuhan kag wala kami sing mga sakit. Ginoo, kaluwi kami. Salamat, salamat Ginoo sa imong oras nga karon kag sa adlaw nga New Year's Day. Salamat. Salamat Ginoo sa mga grasya nga imong hatag sa amon kini karon na sa lamisa nga amon giatubangan sa ngalay sa Anak, Espiritu Santo. Amen.